Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangitap Pastilansing. Basikin sa tong tawhana ang nagpahatag atong pagkaon. Tigalig doon na siya daw tang plano ni Dudut ug Miles. Kay para man kuno nilang duha tong pagkaon. Tingalig mga kidnapper to sing. Ug giplanuhan nilang kidnapon ang atong mga anak. Unsa? Posible ba gud nga? May nakahuna-huna pagkidnap ni Dudot ug Miles. Day ko rin. Murag imposible man. Kaysa unsang rason? Unsa may makuha sa ato mga anak? Kung ilang kidnapon nga pobre man ta. Wa man sila makuha nato. Dili na imposible, Francine. Kay wa ka day mahibaw sa mga balita o mga istorya-istorya diha. Nga may mga panghitabo nga ingon ana. Nga mga bata pa, pangkidnapon alang sa prostitusyon o baka ibaligya nga to sa mga foreigner. Himuong pangwartahan na ng mga sindikato. Aw, tingali. Pero sa akong paminaw, murag kuli na din may tabo sa ato. O lagi. Pero way kumo sa managana, di ba? Aw, hinuon. Pero, kadiyot. Wa kay gisugo sa mamatan siyang paghatag ni adtong pagkaon sa mga bata. Si Mama Tansyang? Dili ba posible? Ha? Oh, basin. Pero kung si Mama Tansyang ang nagsugo atong naghatag sa pagkaon, di ba di ay siya manugon o musulti sa nagsugo nga pasultihan sila si Dudut ug Miles nga gikan niya tong pagkaon? Mao. Usa pa, wa man tingali malimod nimo nga kung may igasa man si Mama Tansyang sa duha, syupaw gyud na. Kaya mo na ilang paborito. Kun mao. Di man digik katong mao mga pagkaon. Kung way daot ang intensyon ang naghatag adto. Dako og posibilidad nga kaila nato ang naghatag adto. Murag. Maingon-ingon gid ana day ko rin. Kun mao. Kadiyot. Dili ka si. Katubang imong amigo sa sawang. Dili pa, mahigayon nga gihatagan niya og pagkaon sila si Dudut ug Miles dito sa eskwelahan. Nahinumdum ka ana. Si Griki? Dili ka siya, Francine. Siya ka. Basin. Pero sa unsang rason? Unsay sa unsang rason? Dili ba? Kung siya magani ang nagsugo og pagatod sa maong pagkaon. Maurag ito iyang tuyo. Ay, ang buot ba kong ipasabot nga maurag iyang tuyo ang pag-adto sa eskwelahan ni Dudot ug Miles aron hatdan sila pagkaon? Oh, kinsa nasayod kun may laing siyang tuyo dito. O baka may tuyo siya ditong dapita. Unya kay duol tingali ang yang tuyo sa eskwelahan sa mga bata. Nihapit na lang siya dito. Kaha? Pero sa manggoy naaanak kun siya. Angay gani tingali tang magpasalamat kung siya ang mipahatag atong pagkaon sa mga bata, dili pa? Sige lang. Inig pangumpra na to balik dito siyang tindahan sa merkado. Mangutana ni ko niya labot niya ni. Kaya kung siya gani, pasalamatan ako siya sa gihimo. hala no. Dali as padahon sa. Mo-graduate man pohon si Dudot sa elementarya si. O lagi, shoot. Siya lagi siya. Pero kagwa malipay ka mo-graduate si Dudot sa elementarya. Kanindutan na. Mo high school siya pohon, ikabis klase. Kinsa ba dili malipay, shoot. Nalipay ko eh. Mo lipay ang kesdo mo kay naong.
Ha? Dagway mo eh. Wag dagum. Dagum naong ni mo. Ang ako good shot. Kaya nga mag-graduate na si Dudot sa elementary. Inigabli pohon sa klase. Mo high school na siya pohon. Oo. Lisod ba sa mong dito college samtang ka eh? Shot, wag ka makasabot na ako. Sabi ko buha masabtising. Way eskwelahan sa high school din sa atong dapit isyot. Tuwa kini sa lungsod. Layo og nagpasabot lang nga kinahanglan ning pangandaman. Labi na niya pohon ang gastuhan. Sama ka eh. Libre mo ng high school public. Oh, libre bitaw. Pero ang plite kada adlaw, ang bahon pa. Ang mga kinahanglan na niya sa iyang pag-eskwela pohon. Dili naman na pareha sa elementary nga dili kayo bugat ang gastuhan. Aw, bitaw po no. Kana. Mo na hinungdan ko nga nung nini mga higayon na. May kabalakan ako. Nag-advance na nga akong hunahuna sa problema sa gastuhan pohon. Sa mo tingali, nga pohon-pohon kung itugot sa Ginoo. Nga mo-graduate na usab si Miles. Duha na gid sila pohon ang gastuhanan sa high school. Di ba? Oh, bitaw sino. Pero ay, kablak ka. Maluor ki pang Ginoo eh. Ampo ba? Ampo. Ampo lang ta. Ako, nag-ampo magyud ta. Pero kinahanglan nga atong pag-ampo, banan maging na sa atong paglihok. Di ba? Sa atong kakugi. Aw, dapat lang. Eh, mingon man Ginoo sing. Nga, lihok tao kay tabangan ko ikaw. Mauna siyot. Mulihok magyud ta. Labi na nini atong panginabuhi sa pagka mag-uuma. Nga kung dili ta mulihok, kuwa gyud ta. Unyan ining nasinati na to karong katalagman. Sa grabe nga huwaw nga dako kay kadaot sa atong kaumahan. Sa pilapilan. Sa atong mga basakan. Aw sumagod. Nahubsan ang atong patubig dinhi. Ang irrigation. Hinungdan nga dako gyud ka itag alkanse. Nga ato ra bang puhunan sa pagpananom sa atong abono inutang. Unya, unsa ko na to nis pagbayad? Ay, bitaw eh. Saan mo pagkambyo ini? Lisod gyud to sing. Ug mao ginihinungdan shot. Ngaron matubag na ko pohon ang panginahanglan sa akong pamilya. Labi na sa pag-eskwela sa akong mga anak. Mulang niyaw gyud ko. Bahala na lang. Francine! Oh, mo padayon gid kasi mong plano. Abi na kung nausap ang imong nahuna. Tulad tong imong giingon nga pwedeng hangin sa mga bata nimo. Ni Dudot ug ni Inday Miles nga ilang kapalargaw sa layo. Kung kaya lang sa atong kita sa pagpangumasyot. Nganong mularga man ka ko? Wa man tingali wa maglisod na to ni Sing. Pero ako ba, luoy sab sila si Dudot ug Inday Miles nga malayo kanila. Nga malayo kasi yung pamilya. Okay na ni mo day. Kinsa mo kay amahan nga. Nagmahal siyang pamilya nga malipay nga malayo siya nila. Wa man tingali, dili ba? Pero ang ilang panginahanglan. Ang damgo na ko para nila siyot. Dili na ko kinibuot nga makompromiso. Tungkol kay bation ko kamingaw nila. Oh, sakit to na ko siyot ka malayo ko nila apan. Ako kiningan tuson. Matubag lang ang angay para nila. Tungkol kay dili ko buot. Nga among kalisod karon ni Corina ilang masinati sa tibuok nilang kinabuhi. Sabtan ti kasing. Ako nun ako. Nalisod kayo nga malayo ko nila apan. Kinahanglan nga ako kining kayahon bisan lisod. Mao lagi, pero sila. Sa sinugdan tingali. Mag-ul sila og dili sila mosabot ako. Apan sa pagpanglabayo niya sa panahon. Tingalis nga tungad to. Magkadawat og maanad na sila. Unya, si Corina. Supa ka po ka siyang malayo kanila. Kinahanglan gid siyang mosabot. Kay dili na yun para nako.
para kini nila. Niya og para sa amo mga anak ni Dudot ug Miles. Sa ato pa, ilang hibawaan. Usan ni mga adlaw, malayo ka na sabda mong imong silingan din. Aw. Ingon anak yun usahay ang kinabuhi siya. Suman, di naging dosa bagi mong unaw-una sing. Sigurado gyud ka? Oh, shit. Ug ang ako lang, puhon-puhon. Palihog niya taong kong tanaw-tanaw nila, shit. Ay. Apil ang punta kaguol ini si. Ikaw yun. Itaw, kilakula ko. Munga abag ko ba? O no? Eh, pag binata di, oy. Amor pa, sig. Amor pa. Gusto na anong drama ni mo. Sige na, undangon na nato ng itong istorya kay may atuon pa ko sa sawang. Mag-usap ka dito. Ay, pakikitaan ako ang sodo kong amigo. Si Greg. Kay nagsabot na may itong niyagi mga higayon nga magpatabang ko niya. O may pakisairan sab ko niya. Sige. Ato sa ko. Kanit sa. Uban natin ka. Ha? Ano man? May nang pahimubsan akong niyag pa sa ato. Kay, ingaw nang kunin mo puhon kung maadto ka sa layo. Ah. Saba niya, shoot. Uy. Bitaw, sig. Tinuli yung isultin mo. Di ka mo sugot ka mo balik ko mo. Ligin ko siyuta ron. Maghila ko. Hubos ko parol. Atrawa niya. Mau. Sorry, boss. Wala na baro din tindahan si Dong Greg, oy. Mao ba? Oh, wala lagi. Waderon siya din his tindahan? Wala lagi, boss. Kadiyot. Alam kong tawag ka og boss, apyot. Mawawtan. Tawag lang ko og Francine. Sorry. Okay na. Way problema. Yun na. Kay waron si Greggy din sa ato pa. Tuwa siya sa ilang bahay. Okay na tingali akong atuon. Kay may importante lagi kong tuyo niya. Ay, wala po siya dito. Tuwa siya sa kauluhan karon. Sa Manila ba? May importanteng giatiman. Murag sa iyang negosyo mo siguro ka to? Mau ba? Rong timing di ko. Sige na lang. Okay lang. Mubalik lang tingali ko mauli siya. Kanus aka to siya mauli. Apyot man to'y nga ni mo, no? Apyot, pero wala na ba kumusayo na kung kanus ato siya mauli dinis ato? Sige na lang. Pohon-pohon na lang. Mubalik lang niya ako, mauli na siya din sa ato. Nga raw miuli ka man din ni Apyot. Ganamay dagang tabanganan dito sa tindahan, dito sa sawang. At susuri nung Greg, pero dito man ko sa tindahan itong amigo ni mong kitang ngalan o Francine. Dito kis Francing? Oo, dong. Ay, nangumpra o para tinda o nangitaas po ni mo. O nya, gigiyon sa man mo. Imo bang gisultihan sa mong gitugo nimo? Oo, dong. Ay, ako gituman imong ingon nga ingnon siya nga wala karon dinis atong dapit kay tuam ko sa Manila. Salamat Apyot. Pero dong, naluoy ba kung nagtanaw niya, oy? Diag, giingnan ako siya nga tuwa ka sa Manila ba? Uy, nasubo itong kaayog nawong niya, dong. Nadismaya. Laminghoy, pakadungog sa akong giingon niya. Ug, yusa dong. Ano mo day, dong? Nag-aaway ka mo? Nagkakadiferensya ka mo? Salam di problema ninyo, Dong Greg, oy! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!